buntag. Boss, nayo relo na boss. Wala biya nga naman. Wala na. Taas oras wa. Kuha na, alas 4:45. Alas ang tanaw. Sige, boss. Okay. Good morning, guys. Natakaroon sa buyong kay mataron ka na solo flight. So, buyong ginatong unang mainom duman ug mag-solo ta. Nya. Kita pa taron asa ta ang spot. Ari ta dire, guys. Okay. Nahunta na yung kuhan, guys. 100 grams. Ito din. Sa last na to nga video, guys, nagkuhan ta to anang bait and weight kay kusog ang hangin karon murag linaw siya. Linaw pa siya pero magkakusog na yung hangin unya nga hayag na. So paspasan ta ni Jagron. Interest wa pay kuan. Pay. So kana itong gi-drop, guys, is 100 grams pa na siya. Okay, maya ay mga good mga hantod ala size. So mawa ang sug maka-drop ra tawag sa gamay ba. Wala lang taka ihapda sa linya. Limutag ihap. Okay, blue. Alin ta dito ay hanahan. Okay. Okay. Natatlong, guys. Bang nata sa G-Park. Drop. Tarik. Kasukong kita sug. Masuk gini grabe. Sikit naman tas kuan. Delikado na diri. Sungit. Kuan tadi. Sug. Okay. So
dito ta sa atbang sa J Park nya. Murag kusog-kusog yun ang sugod dito guys. Nya nagpalawom ng tagamay kay ug mapalid ta mapalid dapit sa ta mapalid sa padung sa kuan Tambuli nya napoy spot dito. So papalid na lang ta padung dito no. Kay uslan man. Nya gamit na taning 300 grams nga aswang buklan. O kuyo kay kuan diri wag na siya lilo ba siya lilo nya. Nagtuyok ang tubig. Okay. Ari lang ni dapita. Ari. Dili makuan ba? Tara to di ba kayo palid? Okay. Bugsay, agoy. Masuk ang palid guys. Ang sug pa dong dito. Hangin kay bali. Okay ra ning hangin. Dili ta iso din ni diri. May pagka-lilo man ni diri. Yes, kana guys oh. Oh, na tubig diri guys oh. Naglilo sa ilaw mo. Nasa babaw. Oh, kain kayo. Wala akong pasabot ninyo, maraglain siya ba? Huwag na ibutanding sa ilawom. Yawa, no? Okay. Okay. Okay, 300 grams. Kusog ng hangin, no? Okay. What na? Okay. Nagkatong adlaw guys. Nagkatong adlaw guys. Yes. Yihiu. Sa di pa mo init, mo na to makita nindot kayo, no? Good morning. Ato ta guys, balik ta rito. Dito ta nagdapo at bangan ng kanang pirate nga kuan. Kanang dako kayong bangka para sa ilang Pirates of the Caribbean man ang nakangana na. Dako kay na nga pang turista. Dito tanya karon ni saka ta sa tong jig. Ambot diri layo na kayo. Mga 230 to nga atong gidrapan. So, bugsay ta pa lang dito kay. Bugsay, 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 bugsay. Tugay ta nabot ato da.
Layo pa ta guys, tunga-tunga pa ta. Wow. Ano eh, saktong exercise sa buntag ba? Bugsay, no? Hindi lang kay puros lang takaon ng isda. Bugsay sad, no? Hihi. Ay. Dito kanina guys, nato sa nailayo gitu na. At bang sa J-Park nga karon nagpaduol na tagamay na nata diri sa bang sa Isla Mundo. Kay bugsayan kay ano kontra mo gud sa sug. Ilang kay mabot ta dito at bang sa Tambuli, drop na ta dito. Ato ra ta magtuyok-tuyok. Ay. Oy. Bugsay. Paspas raman na itong bugsayo. Layo lang yung tagnabtan ganina. Nang nakita sa lawang ba. Ay. Okay. Sa kadugay na itong binugsaya guys, nabot na kita. At bang sa Tambuli. Ay. Pawis na gamay. Medyo kapoy sada. Ay. Okay. Balik tag-drop ani atong 300 grams. Okay. Ito gasa dapat ang sog. Straight ra sa pagkakaroon, straight pa. Ano 20. Last na to nga nag-fishing ta guys. Tanawa guys, oh. Naigo ni sa bukya. Puwa kayo. Katol kayo niya guys. Ato mo kung ginaog atong tiil niya. Kanang kusog ay sug ba. O na nga. Ngit-ngit pa jud. So di kita sa nabay bukya. So ato ning gilisdan guys og 150 grams. Okay. Takis bokton. Ay. Tangan na to kuan bi. Kanang tangan na to anay. Tangan natin guys kay para di kita palid. Bukad na itong ano sa ilaw samot pag yung sangita na agwan mga tanom ay di so na natin naka-deploy nga ko ano nga kanang sa taga ni Sea Drogue. Hopefully magamit gina siya kay libukad naman siya kontra biyang sugog ang
hangin. Mitras mag-drop na na guys. Shout out sa ta guys. So atong gisulob karon is si Gypsy nga jersey. Shout out sa si Gypsy ug sa kanang Inter Island Outdoors sa pag kuha ni kanang sponsor sa atong jersey and sa atong pants. And shout out sa Team Bingwit and sa atong mga subscribers diya sa YouTube and followers na to sa TikTok and Facebook. Good morning guys. And gamot pa taron, no? Same ragya pa itong gamiton. 150 grams. Yeah, itong buhaton guys is ito ning ilabay dito sa luyo. Ano ba? Para advance. Eh ano, ang so guys, padong dito. Yeah. Para nagkaabot sa ubos, nana siya tungod po nato ang linya. Ginahinay na siya gud. Mura na itong trabaho guys. Padong dito. Kasi ma-strike kan ta ba? Ato na nang giganit padong dito. Okay. Ato kayo nga maka-drop tag mga kaduha katulo. Before na to ipasaka gyud ni labay na sa nato balik. Okay. Nagdari taglain nga setup guys kaning pang soft bait ba. Para later na lang na, no? O, karon kay napalit na itong linya dito pa daw. Kung mabot na itong linya rira sa tubangan, so madrag naman na nato ato na ipasaka. Kay kuan ng saka na nato. Yeah. Di na nato i-drop kay kuyaw manggod og madrag na to pa ana. Sangit sa bato. Yan na tay kuan guys, atay pa, natay soyan. Kuha na siya anang fish attractant nga gel. Atong soyan karon og naabay mo duol. May tag ngatrak gid siya. Ika ni siya sa TikTok guys. And oh, Temptation Gel Fish Hunter scent with UV. No? Tara na to. Ah, okay. Ari lang ta sa hooks. Pwede sa siguro na to butangan sa ginagmay. Okay. Baho. Wa siya baho guys. Fish attractant gel, no? Ano to? Oh, so dili siya dali kuan sa dagat kanang dili siya mahilis. Kung mo siyang ibutang sa dagat, dili siya mahilis or dili siya matangtang. So gel man siya, mapilit gid siya. So ma-strike kan tani, effective, no? Ulit na mo guys, nasa atong yellow basket. Kuha na guys, ubos na sa ato ang TikTok. So makita ninyo dito sa atong TikTok natay ingana nga product. I-click lang niyo dito, pwede mo maka-order dito guys. Sa atong TikTok dili diri sa YouTube. Okay.
tag na. Oh. So matangtang na siya guys. Pero naagyapon siya murag iyahang kuan. Iyahang masig gel ba. So fight sa gyud na. Napa siya murag slime niya ba. So di siya matangtang dali-dali. Balik na siguro tayo dito. Kay para dol-dol na tagulian. Kaya magpalayo tagmayo nya kontrata sa hangin lisod ta ni kauli kay basig kusog ning hangin ron patay lisod kay bugsayan. So adto lang ta dito play safe lang ta no. Last na ni natong balik nya agwa gyud so ita ni adjing wala lingaw-lingaw na lang gud kay wa man tayo nagdarong pasayan kuan naman na ato kanang challenge wa oras artificial no? Oh, nagi siya yang slide oh. Murag effective din siya. Let's go. Ikot na tayo. Hindi na ni maayo. Ay. Tara guys. Soft bait time. Gamit ito, baki-baki. Baki drop sa kuno tabi tara anto dari sa ubos ug ba. Grabe ito itong palit ganina ay. Balin ta guys, balin. Oh tanaw, dagko nagbawo do. Dili na pagitas daplin ha. Ay. Kuha na lang niya to guys, lingaw-lingaw na lang ni. Kaya ganina, maumunto ang ato ang mini event. Saan ito makakuha ba ito diri sa itong lingaw-lingaw guys. Kaya wata ka kuha sa itong mini event, edi, arin lang tas lingaw-lingaw no. Duha na lang ni kabuya ato ang dulon. Kani, usa ni. Yan, ikaduha to na rito. Oo na lang ni. Kaya wala na may buya dito sa unahan. Ay. Okay. Nara. Okay. So ayan na ito dahil guys. Ay, strike. Ano strike guys? Hey, ay gamay yung strike. Balik ko na to, balik ko na. Oh. Siguro na strike kan. Balik.
Strike. Strike guys. Tiki garon eh. Ano na sokol? Sokol. Pugapo. Pugapo rito na strike ganina. Nagumay kay guys. So, pugapo. Release lang ni guys eh. Release. Catch and release. Okay. Strike ready to. Mingo rito. Sa pikas. So, sa mangutana guys, ang kanina itong jig head ko ani 5 grams. 5 grams na itong gamit kay sug and sug. Yeah. Kapoy huwat ana mga 1 grams eh. 2 grams. May ni kay ditson tidlom gamay bitaw gyapon na yang strike gamay kayo. Ay, strike strike lagi gamay kayo guys. Tiki wagabi pagka-cute ta sa tiki gyud. Pinaka-cute nga tiki ako nakitaan. Lingaw man gyapon ni guys. Mo na atong gitawag og lingaw na lang gid ba. Okay. Ang katong nagtinid-an na ito ganina wa man. No. Better luck next time ato ganina. Kani kay lingaw na lang ni. At least katilog kurog ba. Ay na fishing guys, magamay madako. Mao ra gyapon lang imong kalipay. Basta makatilaw kag kurog mo na. Fish on na, fish on. Right, nice one. Gapo na. Catch and release gini, klaro kaya. Bantol. Okay, third catch and release. Guys, hangit na po. Sangitang ra. Alin tali na. Kaya sige taga-sangitan na rin. Paling taon na. Muli na tarot taon guys. Kaya marag init na. Yeah. Gutom na sad. Pag dili mo makadaog kanang bait and wait para bait and wait guys, ngani na lang, no? Na may pangadjing. Lingaw ra gyapon mo, dahil may ginagmay ba? Oh no, sangit na gid guys. Oh, tangtang ra. Nice one. Nakakuha pa gid siya. Nakakuha pa gid siya glass. What's this? Gapo na naman.
Another pugapo. Gamay lang kayo. Ha. Diba? Linga ora gyapon ay. Ikapila naman to nato, ikaupat. Pura na to last. Ganina ron sa iyong glass eh. Linga ora man gyapon bisag gamay ra imong kuha guys. Or dako. Nalay satisfaction ng ginang dako. Pero ang kalipay, naaragyapon eh. Bisag gagmay or dako, naaragyapon. Mag-goal maka o masiro ka pero kanang makakuha ka bisag gamay ayos na kayo, di ba? Ato naguro tayo. Oh, lain naman eh. Oh. Sana naman eh. Ito na ta guys. Kay murag, no? Dagko na jud kay ning Dagko na jud kay ni guys. Sila ni makaya gid para ta manghipos ito sa unahan kay so maura to guys. Kanang wa ta kakuha sa jigging pero nata kakuha ta sa kuan pang-adjing, no? Salamat gyud ka makadadyo kag adjing gani dili gyud ka masiro. So kanay lang sa for today's video and salamat kayo sa mga suporta ninyo guys and salamat sa mga nakasubscribe and nakafollow sa ato ang YouTube and TikTok and Facebook. Salamat kayo ninyo guys sa suporta and bisag ginagmay na to guys, nagtanaw ra gyapon mo and ingani man ginang fishing magamay or madako say gani wa gyud, di ba? Ato ra gyapon na ipakita nga nalingaw ra gyapon ta bisag unsa nga sitwasyon, bisag unsa resulta sa atong fishing adventure na ra gyapon. Okay? And God bless ninyo tanan, amping mo tanan guys. Okay.